adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nininghan tumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Riza. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Thanks to you. Nak, kibaw ko nga bata pa kayo ka og dili pa ka makasabot. Pero kinahanglan nga buhaton ni namo ni Papa nimo. Unsa man, ma? Magbuwag namin ni Papa nimo. Na siya laing babay. Og dili na siya ari mo puyo. Sagdi lang, ma. Pahalagwa si Papa na amang ka. Nak, kinahanglan sad ka trabaho ko. Og tuwa sa layo akong trabaho. Ha? Sorry na ka. Pasayloa si Mama. Pero sige lang. Ayaw ka bala ka. Balikon di ka ha. Pabalik ko na ako. Unya, kinsa may kauban ako, ma. Ato lang una ka ni Lola og lolo ni mo. Sige. Kami lang una mo'y bahala ni Risa. Salamat pa. Isa, anak. Ato na si Mama, ha? Pag pinuutan baya din, og dili magpabanong ni Lola og lolo ni mo. Ikaw mo yatiman nila. O, ma. Lola, na ako ipahit sa imong batang ha para mawa ang sakit nga imong gibati. Sigurado ka, Day. Ay, uwa ka kapuya. Higikan ka pa baya sa eskwelahan. Dili gyud ko kapuyon la. Mas gusto na ako nga makarelax ka. O gusto pa, nindot kayo ning akong ibutang nimo. Mugaan imong pamati sod lang sa 30 seconds la. Uy, mao pa. Unsa man siya na? Omega painkiller la. Time pa ha, ako ipahid nimo ha. Sige ko, Nobe. Uy, ay kalindot sa pamati. Ay, mahal na, Day. Dili la uy. Ug sulit pagid kaayo ni kay magamit nimo sa lain-laing parte sa kalawasan, sama sa tuhod nimo, likod, bukton. Uy, mao ba? Ay, salamat apo, ha? Sugod karon. Omega painkiller na akong gamiton. Ana gid la. Ug sige na, paway na. Kay na para ba mo'y lakaw ni Lolo Ugma? Laho man naman ang kakapion. Pero ako man mauli si Lula ag Lolo. Risa! Day! Oh. Uy, nga naman karon si Noy Buloy. Kadiyot lang, Noy! Unsay problema, Noy? Day, si Lola og Lolo ni mo. Na-disgrasya. Unsa? Nabangga ang ilang sakyanan. O patay na sila, Day. Unsa? Bisagot sa ako. Dili gid ako madawat gawa ng wala.
Magunsa naman lang ko, adi. Nagkinahanglan kayo ko ninyo. Dili na ko kaya nga ako ragusa. Yun saon ba din ako, lo? La. Sakit na kayo akong tiyan. Gutom na kayo ko. Kibawsad ko nga. Wapay mo dawat na ako nga tabahuan. Ay, bahala na. Mangay kay kus basurahan. Basinog na ako'y pagkaon nga makuha dito. Paita bayaan niyo eh. Puro ramang gini basura. Papag ako'y nakuha nga pagkaon. Gutuman na rabaw eh. Day, di ay pagkauno. Ako ni sir? Oh, utda na. Imo na tanan. Ay, salamat sir. Gutom na gid kaayo ko sir. Salamat gid kaayo. Oo. Hinahinay lang. Basin matukan na gidinuon niya ka. Gutom naman gud kaayo ko sir gun. Kaluoy mo. Sige. Kahumanin mong kaon. Kuyog ta. Ha? Asa man ta? Saan mo? Oh, Ay, kabala ka. Dili ti kaon saon. Mag-istorya ta. Tabangan ti ka nga, dili maguba ang imong kaugmaon. O, saman. Interesado ka pa, ha? sige sir. So, mao ni siya'y mahitabo. Uban-uban ni ko bisag asa. O ako mo'y bahala nga mupa-eskwela nimo. Sige sir. Libre ka tanan. Tanan pang nahanglan nimo sa eskwelahan, ako'y mo gasto. O kinahanglan pod nga, ikaw mo'y bulihok sa mga lihukonon din sa bahay. Wa gyud problema na ako. Day, nagka-graduate na magid ka. Gusto na ko nga dili ka muundang ug pangantoy ha. Gusto na ko nga sama sa sinugdanan, maningkamot ka gyud ug maayo. Aron maayo ang imong kaugmaon, ha ba? Oh sir. Ayaw ka malaka. Dili ti kapakyason. Dako kay kag natabang nako sir. Malipay na ko nga makakita nimo nga successful, Riza. Salamat sir. Tay, congrats! Nakadugugog istorya nga na-promote ko ka. Tinuod ka? Lagi. Paabutan ta ko nun sa balita, ha? Basta kay sure ko sa akong nadungog. Thank you. Thank you. Excuse me sa ha? Hello? Hello? Si Riza ni? Yes, ma'am. Kinsa ni? Usa ko ka nurse. O imong number, mao'y last nga gikontak sa among pasyente, maong ikaw na rin among gitawakan. Oh, nga naman. Naon sa man di si Sir Lucio, ma'am. O gunta man mong ospitala. Di kalitig yun og sakit ang nakong tiyan, day. Luya mang ayo ka, sir. Okay ra ka? Sa tinuodan. Murag, di na ako kaya, Risa. Kapoy na masad ko. Tiguang na tayo ko. Ayaw pagsulti, ana, sir. Kaya lagi na ni mo, sir.
Ma'am, I'm sorry. Pero wa na magwanta ni sir. Nibuhi na gid siya. Unsa? Salamat kayo sa imong kaayo, Sir Lucio. Pahuway sa dayon, sir. Salamat sa imong pagtapang nako. O kung ako na sa doon niya mo'y makatapang, mutabang ko sa mga nagkinahanglan. Lisa, Oh, yes, sir? ako ang abogado ni Sir Lucio. Ug na siya gibilin para nimo. Ha? Unsa man? Ug kay wa man siya pamilya, iyang gibalhin sa imong pangan ang tanan niya gitigayonan. Unsa? Ug usaray iyang gusto mo itabo. Nga dili ka magdinaw. Mo-share ka kung usa may naan mo. Mao sa ginay plano nako, attorney. Ako kayo og lesson nga nahatag si Sir Lucio nako. Maong dako kayo ko og pasalamat niya. Thank you for teaching me how to love. And now I know there is nothing. Sukad nga nagkailami ni Sir Lucio. Nituogit ko nga naapag yung mga maayong tao. Na ay andam nga mutabang bisag dili pa ka mangayo. Og usa na siya ana. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Riza nga taga Yati Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalohan, thanks to you. No matter